pagawitan ang namin kay iba sa nana. Ang daging na kita sa mana. Malay yung kita lagi. Ha? Na. Live. Huwag mo kita. Ha? Naraman dito. Ay! Amaw. Sabi mo mag-ahar ka? Ang posible ay nag-live siguro ba? Sama ako. Nag-live na. Baring mo. Hindi mo ako pilay ba? Hindi mo ako pilay. Ini lang. Lahat nyo. No. Ito lang. Ganun. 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 Mama lagi apel na. Basta. Apel. Kane? Napospon dahil lang kuan. May data. Natugag ko up. Alam mo pa na. Maagpo na ko niya. Emergency meeting lang sila. Ha? Emergency meeting sila. Good morning! Good morning, kabata! Naglinog lagi kanina. Sige man, murang magsige after siya. Da! Kanina. Siguro na yung sa Facebook, siguro ba nga, hindi sa hindi ko daw. Kaya hindi ako na kay Naapa? 10, 14, 15. Ayun, kanina to. Yan ang kung ako na ako nag-target ko na ng the big one. 13, 14, 15. Mali nag-suspended ang klase sa hey, apel man private kanan man public ug kuan. Karena memang bisa kebantai
Good morning. Good morning, everyone. Tanan lagi, public o private? Ah. Frank Rice kay kuan man online. Sini po ulit yung rice. Isda ba kay agay. May pwede nagkilaw ta din hinong da. Da. Nga na ba ito yung suka rin to. Kaya magsabaw ko na. Good morning sa all. Good morning sa all. Ay, palitawin ko ng ulo kaya sa bawang ulo. Gapal kapar. Kaya ngalan, gapal kapar. Okay. Pwede rin ka mag-chat doon. Kalderong
mahal pa sa kuan. Ha? Ang kakapay ka, Will. Mahal pa rin ko ang kilo. 1 kilo? Pork? Di ba, marag wala ka nag-us-us. Marag us-us. Siguro pitik, mas titing. Bakit mo gusto? Jerry TV official, shout out sa'yo. Salamat. 1 kilo. Ha? 29 na kilo. 29? Ang kakulat na isda, oh. Thank you everyone. Salamat sa inyong pag-watch. Jerry TV official. Kaya lang na mabibing gro. Laman ng iyong puso. Ha? Shout out Jerry TV official.
ako guys. Nag-update rin ako sa YouTube. Maglabadams. Maglabatan ninyo. Labadami. Itong nang labada ni nga. Hindi, may gipatiwas. Salamat sa nag-super chat. My supportive super chatters. Thank you. Di mo na gini mong panak ng kanina ba? Kuan sa taas no? Muang siguro.
Christine. Nong! Ialsa sa hayhayan kay bukat.
Mga dito. Mana bilang? Mana nih? Kenapa tadi ya? Wala ko na. Oke. Wala natin. What's man ko sa emo? Emo akong gamit. Amo magtanong. Video? Opo, ni mo very high. Ay, amaw. Ko, mga nag-hi-hi. Mo hanger gini mo na tandog. Aman ang dak day. Nag-am na ang dak. Saka na kay mamaho na. Bantoy-bantoy ka karon. Tawag ka tatay. Tay. Mag-isa tayo na tani tay. Agad mo tadi.
Nong, pandito nong. Say mo nang. Mag-load ko. Nay pa ko. Bili lang ako ni. Butang niya. 50 kwarta. Tama pa sukle. Ini ang sukle. Yuk. Katag mama doon. Yuk. Katag mama. Katag mama na. Katag ito. Diha ara na Tristan kay usa man ako pag-load din yung matay cellphone. Diha butang. Adiarat mo sa lamisa. Ito. Sa lamisa. Oh, dia itong. Oh, yata ni Papa mo. Sabi ko, Papa. Bye, Salamat do. Okay. Sentot. Ay, dukdukon ta ka karon. Tut bari ko. Ryan Saturn Japan Vlog. Hi, shout out Ryan Saturn. Shout out. Iwan lang po ng bakas dyan para ma... Laman
Bigya ito no. Bigya. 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 Aga. Bigya. Tin. Eh, Bigya. Batuto. Ano makalalaan di ay? Ha? Tristan. Bigya. Hmm. Bigya. Tristan. Hindi na. EJ. Di ka maam? At tinitatay ka ng buo. Tinitatay ko off-road. Oban. Kahit brum-brum tatay. Kahit brum-brum. Tatay. Ban ka? Ban? Lili? Dia ka bilin. Bilin ka nanay. Yung batuto, mahulog na. Right. Ha? Naa. Oh, mahaw sa misek, mahaw sek. Mahaw. Oh. Ayun, nagbiba. Aga. Chitan
Ay, ba't parang kitan? Fish na. Hindi mo dahil. Ano? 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 Meron? Ako lang yung hirot-hirot na pa. Diba? Paano kung isda? Diyan ka. Diyan ka nga. Ano, boy? Hindi mo ang lagi. Ang ayaw lang kung bakit sakit. Ma'am, sorry. Stop. Aman yung imat. Aman yung kwan. Yung jawa at aman. Kuha na po niya. Kuha na niya. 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 Yung kuha ba? Nalagay ito isda nung pagprito tabang.
Pas kayo ah. Hindi na may daan. Ba? Sa pagtutuon ng kanunod kasi. Madabo. Madabo. Nabo niyo, no? Tapos ang ikuhan ko. Ito ko. Butahan ko sa red. Di ang ano yung pagkabuk. At sulok mo kung bindag ko. Katag. Ang bait ko ka, no? Kahit ko. Tawa. Nasi ako kang Paan? napapasan. Doon. Karen. Eh, dahil siguro, ipul masan. Doy. Karen. Hinay sa din mga kasi. Tagir. Sumat tagir. Tenang. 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 Ha? Aman mo mga duaan dahil. Kira, imong kuan naman. Lebe-lebe. Simpul. Punta ka tayo na.
Iyan mama. Iyan Butitik. Butik. Apa? Ila pergi. Ila panci. Ila pantak. Ila wala. Tiyan mama. Uy! Yabu! Okay na naman, tabaw. Init? Init. Yan na. Alisa dire. Dire kay magtaro tama tabaw. Daw. Dah, ba? Daw sa to tingog. Dah. Aman. Tiger. Kuwate mong kuwan ko. Anan? Why mo anan? Nagbidyo na sad ka. Anta? Ay, po siya. Tara, pala ka oras na. Ala, 17 na. Hindi naman orasa. Sa kanya ko naman. Buko naman. Miming. Miming.
Ayabo ah. Sige na kayo ato tas puot. Gawad? Ayan. Makisulo. Ang siya. Mama, ito. Mama, matudi.
Sige na kay adto para sa kuop. Hmm? Man? Sige natin maligo pa ta.
Dungagi! Ahay si Tristan. Wa man ka niinom. Sinahan kilo. Tali na.